karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Daghong sasapaha. Sumasudi ni. Dili. Naong ni Sabrina ka nang gipintal sa bumbong nining kwartuha. Mao nga kinahanglang bantayan mo ang imong asawa. Tungod kay dunay buot ipasabot ang iyang pagpintal sa iyang naong ni sa iyang kwarto. Kinsa nagpintal yan? Si Ramil Palacio. Usa. Hain si karon. Kinahanglan sutihan ko niya sa rason kung nganong iyang gipintal ang naong ni Sabrina diha sa bumbong sa iyang kwarto. Dili mo siya makita sa adlaw. Unsa? Mo sa lakaw na lang bantayi ang imong asawa. Kay basin karong orasa, tuan na sa inyo ang ako nga gaon. Oh, dili. Hatagi ko og picture na ng agaon mo. Kinahanglan makaila ko sa itsura sa akong kaaway. Wasay hulagway bisan no sa. Kinagpuyo siya sa kangit-ngit. Busa ang imong asawa na lang ang bantaye. Si Sabrina. Ang imong asawa ang atimana. Ipalayo si Ma'am Sabrina ni Dapita. Angel! Angel! Angel, hain ka! Angel! Annalisa! Gitawag ka ni Mama. At asa siya. Ako na mo padayon sa pagpangita ni Angel. Sige na. Oo, Ma'am Sabrina. Pero Ma'am, ayaw pa palayo sa bahay, ha? Oh, ayaw ka bala ka. Anhira ko sa bay, mangita ni Angel. Annalisa! Ah, naana, Madam! Hain mo ka ni si Angel. Manungwa man siya din sa bahay. Angel! Angel, hain ka! Kering! Dali na! Pamauna na ta! Sir Del, ano sa manita mo soda? Anong mura mga ngadlok? Si Sabrina. Kinahanglan makontak si Sabrina. Ha? Ako na lang tawagan, sir. Sige. Pero, kinahanglan magdali ta sa pagpauli. Ay, sir, tawagin na lang si Ma'am Sabrina, sir. Wala ko akong cellphone. Ha? Wa ni mo? Dalimta na ako ang akong cellphone sa akong jacket nga itong. Sige, sir. Ako tawagan si Ana. Sige. Kunta ka si Ana. Pangutan akong kumusta sila dito sa bahay. Salamat. Nanawag na gid si Rodel. Hello, love. Abasa ko, love. Rodel? Naunsa man ka? May naitabo na ako. Abasa ko. Sa kinatumyan sa sapa sa panlot. Oh, ha? Pero ako'y kasakyan. May lakturanan sa kasal burdos. May agianan sa muwak ng rusal. Subaya ginipayon si Babang. O makita mo ang dakong patay nga kahoy. Ah! Tabang! Rodel? Rodel, hello? Hello? Saan man ako? Bahala na. Buntag pa. Wa ko'y angay kahadlukan. Apason ko si Rodel. Mulabang ko sa sapa sa banlot. Sir. Hinihinay lang, sir. Oy, mabangga na, sir. Kinahanglan makita ko ng akong asawa kani. Okay na ba ito sila sa bahay, sir? Kulbaan ko. Anong gikulbaan magka, Sir Rodel? Tungod sa akong nakita sa kwarto dito. Ha? Kaya ano sa may mo nakita, sir? Naong ni Sabrina. Ang gipintal sa bongbong sa kwarto ni Ramil Palacio. Gipintal ang naong ni Ma'am Sabrina sa bungbong, sir? Oh, ug mao kini nga akong gikabalakan. Unsa man kay rason nga gipintal man ni atong Ramil Palacio? Oh, ganahan siya sa mga asawa, sir. Kinahanglan makita ko na si Sabrina. Nara, anda kang buwak, Rosal. Ay, man nag-ingon ni Rodel nga
agianan. Ay, tuara di ay. Naunsa naman ka siya. May nalang kinakakontak siya nako. Padung na sa sapa kining maong daan. Bahala na. Subayon ko lang yung kining daan na. Nausap tingalang ilang plano kagabi. Basin, nang laktod na lang sila din. Oh. Tuara, may hawa na sa unahan. Tingog na ron sa sapa. Doon na lang ko sa sapa sa banlot. Madam, niyan mong pagkaon, oh. Hay naman ang akong nurse. Gipangita pa ni Ma'am Sabrina, madam. Kinahanglang ilisansya. E dili siya makamaong mo trabaho. Ikaw nalay atiman ako, Ana. Ha? Oh. Ano man ka, Ana? Magsige makagduko. Kuan, madam. May gikahadlukan ka sa palibot, unsa? Uwa man, madam. Klaro kaayo nga may gikahadlukan ka. Uwa, madam, uy. Ayaw pa makak. May mga espiritu sa kong palibot, unsa? Uwa man, madam. Dili na ko makakita nila, madam. Tanaw na ko. Unsay imo nakita? Uwa ko'y nakita, madam. Oh, maayo hinoon. At tuod, hay naman ang akong nurse. Madam, unsa may katapusan gisulti sa nurse nga si Angel nimo? Madam, ngano mitutukan ako? Matuog na ko. Igikapoy na ko sa paghuna-huna. Unsa may mong gihuna-una? Unsa may akong gihuna-huna? Nawagtang nasabsi. Sige na, madam, pahuway na lang. Ay naman di ay si Padre Ramon. Madam, patay na si Padre Ramon. Ayaw na pangita niya. Unsay patay? Nangaon pa gani mi sa iyang paboritong tinuwang Bisayang manok? Madam, pahuway na, ha? Nanugon pa ganito siya nako ay nga Unsa yung gitugon, madam? matuog na ko. Sige, madam. Katog na lang. Ipahuway ng imong otok. Mahimo pagpangitaon ako si Angel, madam. Lakaw. Ang itaado kay Basin mamatay to. Ha? Ang ano nakasulti man ka nga mamatay si Angel, madam? Lakaw na. Ano pa sige yaw-yaw diha. Ang itaan na siya sa dili pa siya mamatay. Madam. Noon sa manis, madam. Ngano nagsige man siya pasidaan o kamatayon. Tabangan na lang ako sa Ma'am Sabrina sa pagpangita ni Angel. Sir. Hindi yan dito sa bahay, sir. Dali, Kadling. Pangitaon na to si Sabrina. Sabrina! Sabrina! Ma'am Sabrina! Angel! Oh, Ana! Ngano nangita man ka ni Sabrina og Angel? Sir Adel. Lawa man din sa gawa si Ma'am Sabrina nga nangita ni Angel, sir. Ngano di? Hayong subdi si Angel. Una siyang nawa, sir. Gipakutaw siya gata sa imong mama. Pero wala siya mabalik sa kwarto ni Madam Mercy. Unsa? Mao nga gipangita na mo si Angel. Unya, gipakaon ako si Madam Mercy. Pagkahuman, nangita ko ni Ma'am Sabrina.
Pero wala na sab siya din sa silong karon sa paggawas nako. Unsa? Karing! Ana! Pangitaon na to sila si Sabrina. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!